adlaw mga silingan no. Ug karon yung mga taknaan ni ata karon sa lugar sa ato ang amigo nga si Joseph Avendrado nga iya gyud tang giimbitar kay lagi sa unang panahon dito sa ato ang probinsya sa Bohol. Mao mo gini siya magyud ang ato ang suod nga higala, marid madali-dali mutog sampit. Mausad iyang madali-dali og sampit. Sa amo ang mga pagkasuod, halos iyang makaon. Ako sang makaon. Ug akong makaon, di jud ni makaon. Ako ara magud. Kay dili magud ta like. Dili man gyud nakapangahatag ta. Mao lagi, igora nato. Kaya karon mga taknaa, mga igsuon, mga silingan. Kay lagi kining tawhana nga akong suod nga higala nga si Joseph. Niya naman himuyo din sa dakbayan sa Sugbo. Sa una pinintuhana, dito rin nagpuyo sa ilam sa Panas Bridge. Nagpuyo-puyo, naghimo-himo rin yung payag. Karon, sa wala damha sa higayon. Ni ana ni muyo sa usa ka maayo og nindot nga subdivision dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Mao nga ihapot ang gibitar kay lagi aron lagi putang matag aron lagi kunong makatagamtan ta sa iyahang mga panimuyo dinhi o mga oh iyang mga mao nga so walay pagduha-duha kay lagi kanang murag excited po ta kay wala kita unsa nang porma ning lugar ha. Mao na dali-dali og gidaki ato adong gi bisita siya diri pag sayo nga buntag o karon niya ihatang gi tortur sa iyang mga kasilinganan. Iyan natin yung mga mga silinganan no, mga nangaon, mga sakyanan. Aniya sa uban wala pa ganin ng mata sa sayong kabuntagon mga alas 6 ang takda sa buntag karong mga oras pero wala ba gyud ang mata o walang makod pa ang iyang mga silingan. Niya mao karon sa tungod lagi ka sa ka-excited sa inyong igsuon. Mao nga ato ala po nang suri-suri labot na diri ni sakay sa tong kariton. Oh, makita dyan nato ang unsa jud ka maayo kanindot sa mga units diri mga siling. Hinuon mga silingan no. Desal jud po niya nga mapuyo nining mga usa ka prestiyoso nga subdivision ba. Kay gumikan siya ang kakugihan kaniadto. Tiaw mo nang ang adlaw himuong gabi ug ang gabi himong adlaw gumik. Tungod lang sa iyang mga pangandoy ug damgo sa iyang kinabuhi. Oo nga, dili jud pa ikatinga sa iyang naabot karong mga silingan. Nga makabot so niya ang iyang pangandoy kay sa iya pa lang pagkatao makita na uwa manggaman ng kita ning tawhana akong amigo nga si Joseph ako na lang yung paila-ila nga sus gawa sa kagwapo kugihan buutan pa dyan yung tawhana mao nga dali mabiyabihon dali ra maduol niya ato asam bisan pag dili ka kita mga silingan siya ang mukablit kanimo gumikan sa iyang kamaayong tao. Mao nga deserve gyud niya nga puyo ning lugar ha. Og mao ra to kay dool ra mong narayang units